Mayong adlaw mga kabukid. Mao ni ang tilas mga kabukid. Ang iyang lawas puno og mga gagmay-gagmay nga mga balhibo. Kada tumoy ani mga gagmay-gagmay nga balhibo mga kabukid, nana siya mga gagmay pud nga bangag. Then connected ni siya sa poison sac na sa iyang lawas. Kaning mga tilas mga kabukid, mukaon siya mga tanom nga naay mga toxins. Iyang pilion tong mga toxins nga iyang nakaon, ibutang niya dito sa iyang poison sacs. Mao na iyang gamiton dayon nga defense mechanism niya. Kung kani siya iyang balhibo-balhibo maka dapat sa panit sa tao, katong poison sac mo release dito siya og sting nga mo'y hinungdan nga ang atong kamot mukatol, mupula, dayon sakit. Pero aning panahon na di pa ni siya ka-produce og sting kay naglakaw-lakaw ra man siya sa panit. Pero kani siyang likod ani kung imong maana sa panit, aya pa na siya maka-release og sting. Kani yang tiil ani mga kabukid, unon ra ni kabuok, 3 pairs ra ni siya nga diretso makita ubos sa iyahang baba. Kana mga kabukid mo na yan tiil, tulo ka pares. Kani pud siya mga kabukid, gitawag ni siya og slag caterpillar. Kay mahimo ni siyang alibangbang pohon-pohon o moth baka siya mahimo. Relax ra kayo nga nagsuroy-suroy ang tilas sa akong kamot mga kabukid. Hangtod nga dili na makatuslok ang iyang balhibo sa akong panit, dili na siya makahatag og katol o sting.